dart pang pawala sa stress. Maria, Unsa man? katong nagdula katong ni aging adlaw ba, katong unom ka bulsay nimo no? Oo. Ingon lagi sila, ingon na ay nag-comment ba na edit daw to daw. Na. Unsa ingon na edited? O edited. O wala sila wala sila kabalo nga maayo kay kuaning dart. Dili to edited dol kinsa man nasulti shout out dai sa storya nga edited to nga ako ang Di, pagdulaw ayaw lang i-mention. dili lang mention sige. Karon dol, para makabalo dol no nga dili dito siya edited. Patan-aon ta ka kung saon ako pagtira og bullseye. Mutira na ka? Mutira ko. Ato sang tanawon. O sige tanawa. Sige, Diba, sige wala, na. wala ha, Oo. wala. O, sige, karon. Bakit unta ka dol nga? I-bullseye dyan ako ni bawat tira na ko bullseye. Karon. Sige na. Grabeng Maria, oy. Isa pa to ha. Di basta-basta ba? Hantira na ni mo, oy. Ikaduha na ni, ikaduha. Dapat saiton jud mo na siya. Bago ka mo tira, saiton jud mo na siya nga matunga. Grabeng Maria, oy. Unsa? Kita? Shout out dahil sa nagsulti nga edited tong ako ang pagdula og dart ha. Karon dol. Makita nimo dol. Grabe, oy. Bullseye. Katulo naman dahil mong kamot, be. Grabe pulso ni mo, Maria, oy. Dili ni basta-basta dol. Basta giinanta ka nga pag ako'y mudula og dart dol, tanan nga mga tira nako dol magtapok sa tunga. Yawa, sige na. Karon, ikalas na Sa tira. ato pa, pwede na dahil ka idayo sa Amerika di ay. Kung kinsay gusto mo kuan sa kuha makipaglaban sa kuha, ingna lang ko ninyo. Kay IPM willing lang. ko, IPM lang ko ha. Sige na. Last na tira ni dol. Di jud ni dapat masipyat. Grabe, oy. Di basta-basta ba? Di ba? Grabe ni mo, Maria, oy. Asa may edited ato dol? Mao gyud. Karon. Sige, karon dol. Ikalima nga tira. Ikalima. Ikalima nga tira. Grabe mata mo ra mura deg. Imong mata dul ba dul? Maria kay murag iring ba oh? Siyempre dol, concentrate dun na siya. Dapat mo tanaw jud ka sa imong gusto tirahan. Sige na. Bullseye ni Rondol, tanawa dul lang. Grabe oy. Lima. Lima naman ka buhok. Ikalima. Grabe. Ikalima, dili basta-basta, di ba? Kinsa man doon nag-ingon nga edited daw. Napay tira las. Pagito na ko sa las na ko nga pakita. tira. Isay mata daw, isa na yung mata be, isay mata. Isay mata, sige. Isay mata, gusto mo isay mata ha? Sige. Sige. Grabe. Time sa. Balik. Ano? Grabeng Maria, oy. Di basta-basta ba, oh? Di ba? Kisa may nag-ingon ron diha. Sa mga gusto nga makipagdula sa Kuwag Dart, i-PM lang ko ninyo. Ako'y pinakahaw diri sa Santa Maria, Davao Occidental. Si Ate Maria ninyo.